Bahala na, muadto na ko. Oh no! Asa? Dugay ko ba na ginawa sa akong likod ba? Kanina, wa man ko nilingi karon. Lingi ko na tika. Asa ka, siyempre? Malamig ang simoy ng hangin. Namang narang ang dalangin. Uy, paghilom diya, Bin. Jama-jama, makadaglyrics, uy. Magbuot ika nga original compose man na nako unsa mga buot man ka nga kadakanta man ko kadakanta na ko kay na-feel ako nga Pasko na gyud kay bugno na kay ang hangin ba. Naghangin, bisag karang iga nga, bugnaw yung naghangin. Bugno man akong tingog noon sa day ka. Kantso kayo ba? Muro bugno akong tingog. Ha. Pero nga naman ang hapit naman Pasko, pero gato ang laging daan din, eh, kaya rang itita. Bitaw, speaking of daan, grabe ni Purok City Union. Paita na tong dalan dito. Eh, perti man yung ngitngita. Wala di suga ba? Wa man kay gitrabaho na. Ikaw, trabaho asa ko, kaya rong mapuslan po ka dani sa tang bariyo Bahala ba. ko, di na trabaho sa gobyerno na. Palihog yung tawag ko, butangi pa nagsuga. Eh, perti. Sige na, kaya rong makuha na imong bukton, no? Kada ko si mong bukton. Ah, speaking of bukton, magdako, pagka bukton sa ko, ay, nakataka man ka. Pero man, matong na ta. Ha? Sayo ka punta matugoy, alas city pag gani nun sa mong ka. Ay, duda ko. Mulakaw ka? Malis ko ka? Kay tanaway mong tope, oh. Nindot kayo, oh. Oh, way tatsa, oh. O niya tanaway mong bangas, oh. Ayay, mulakaw ka, no. Naku, matugal itag sa'yo, no, para sa'yo ta mamata. Kay ugma, hustle hard na punta ba? Hustle hard. Matugal sa'yo Ano nang shape man ka? Para man, para pagwapo ra ba? Agay, pagwapo ra man, na naunsa man ka. Ba't tanong tugno ta ba? Sige na. Para beauty rice ba? Oh, sayang mo kagwapa, o niya mo bilar-bilar ka. Nan, Agay! nahinlo ka dyan kaadyo og dunggan. Ano man di, ay, dapat, nga na imong pares, o. Cleanliness is the next to godliness. Nga naman na. Sige na, matungo ta ta. Okay. So, sexy ra ba kayo ba? Oh, oh, uy. Hey, gilngiga. Unsa, Jeffrey? Ay, ano ko mga tuhog na ta, kay gabi na. Oh, nasayo ka adyo matuog. Sige na, matulog ta. Ano? Ano? Ay, Ah, grabe po yung tatay. Uyog itong katre ba? Ah. Nakatulog na. Ay, ang gina ko ron. Ipanis ko ba? Ah, asa mo ko manis ko ha? Sa sinadigan? Sa kalanggaman? Sa pag-asa? Ah, bahala na. Muadto na ko. Oh no! Asa? Nagtaw sa akong likod, uy. Asa mo ko rin? Murag man ko ba? Ay, sabi. Oh. Natog. Natog. Hindi, ay. Mura bang gikulbaan ko ng lakawa, eh. Natog naman di po Queenie ba? Apangon na ko na ng suga, eh, ba? Kaya rumadto na gyud ko ba? Asa? Mura man gyud na tao, eh. Naglog ka man ni panos ko ron. Ubaan ko ba? Mulakaw ko o di, mulakaw ko o di. Sus, umaapasan kong Queenie, dako arab gibukto na to, murag black eye ra jud ni ako aba. Isuko na pa na ako ni suga, be. Si Queenie, pero nga nung iog na kong suga, murag mang naitaw sa akong likod. Paglo ko jud kong lingi ba kay, basin og wakwak. Wah! Natong jud lagi, murag guni-guni ra jud ni nako ba, talawan magugungit-ngit. Ay! Muadto na jud ko. Muadto na ko. One, two, three. Oh no! Ko ba na jud ginawa sa akong likod ba? Kanina, wa man ko nilingi karon. Lingi ko na tika.